Mateo Kapitulo 25. Unya angging harian sa langit, mahasama sa napulo ka mga ulay nga na nagdala sa ilang mga lamparahan, og nanggula sa pagsugat sa pamanhunon, og ang 5 kanila mga buang-buang, og ang 5 mga maalam, kay ang mga buang-buang sa nagdala sa ilang mga lamparahan, wala sila managdala sa lana uban kanila. Apan ang mga maalam na nagdala sa lana sa ilang mga tibod, oban ang ilang mga lamparahan. Karon sa nadugay ang pamanhonon, na nagduka silang tanan, og nangatulog. Apan sa tungang gabii, may usa ka singgit. Ania karon, ang pamanhonon nagaanhi. Sugata ninyo siya. Unya kadtong tanang mga ulay na nagpamangon, o gihikay nila ang ilang mga lamparahan.